Ang title sa atong istorya, Kamatayan. Si kamatayan mo ay tigsundo sa mga tao sa kalibutan nga mamatay na. Usa ka adlaw ni ana, miabot sa kalibutan si kamatayan o ang iyang una nga buhaon, si Juan nga rapist, drug addict o palahubog na tao. O pag-abot ni kamatayan sa balay ni Juan, misinggit dayon si Juan kay kamatayan. Kamatayan, nganong naaman ka diri sa akong balay? Mitubag si kamatayan, Juan na ako karon kay ikaw ang number 1 nga patyunon nako karong adlaw nga sugaton diri sa kalibutan. Sa 1,000 nako nga listahan, naagid ka sa number 1. Mitubag si Juan, kamatayan, pwede ba pag-uni mo kukuhaon? Hutdon sa nako kining akong tandukay kay naapay nahibili. Pero dali lang kamatayan. Unsa kaha kung tabangan nimo para malingaw sad ko bag-o nimo patyon. What? Mingon si kamatayan, sige, mas maayo kay hapon pa kumuuli dito sa langit. Og nanginom silang duha ni kamatayan ug Juan. Og nauna og kahubog si kamatayan. Pagkahubog ni kamatayan, gikuha dayon ni Juan ang listahan ni kamatayan nga 1,000 nga tao. Og miingon si Juan sa listahan, aha, number 1 di ay ko sa listahan ni kamatayan. I-reson na ko ning number 1 nga akong pangalan. Ibutang na ako dito sa katapusan. O maoy gihimo ni Juan. Pagkamata ni kamatayan, mingon si kamatayan, Juan, kalami sa akong tulog, pagkalami sa atong giinom. Kay buutan man ka? Dili ko magsugod sa uno, musugod ko dito sa katapusan. Mga pamalandong, ayaw pangilan sa Ginoo, kay naghuna-huna pa lang kita, kabalo na siya unsay sangputanan sa atong mga plano.